Ako si Dennis, ginaingon, unta duha ang kasing-kasing sa tao. Aron kung may gugma ug duha, magtagsa sila. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Nindotog aligrigid si Father Shano maghumili no. Digyud mo to ka ang mga tao nga manimba. Miss? Oh. Hi. Nga no? Inyo ni? Maris, imo na cellphone? Ako na. Hala, thank you kaayo. You're welcome. Ako des Dennis. Ikaw? Ako? Oh, Grace. ikaw miss? Maris, younger sister ni Ate Grace. Mag-sister mo? Abi na kog managaluha mo. Nagkatawa ko sa comment ni Dennis. Ngabi ko nun niya kaluhat ang duha Maris. Dahil ka na ito ang nagsultian na Ate Grace. Alangan nga, 2 years naman sa mga tunggap ko. Ate, gwapo siya, no? Gwapo siya Maris. Kinsa man yung nanawag? Hello? Hi. Kinsa ni? Nalimutan ka na ko? Si Dennis. Kinsang, gusto. Napa-remember na ko nimo. Ikaw tong gwapo nga ni ulit sa ko cellphone, no? Oh, sorry ha. Wa may password ang imong phone good. Mao nga nakakuha ko sa imong number. Wise ka ha. Unsay ato? Nga nanawag man ka, Dennis? Nangi mo nga ti Grace. Gusto na akong mangayo sa iyong cellphone number. Day Maris, mo ani tonight si Dennis kay mamisita na ako. Mao ba, Ate Grace? May noon. Kana kay mamisita siya ni mo, ate, buutan na siya. O tinud-anay ng iyahadya ni mo. Uy, laki. Hindi man ka mo to, uy. Gisugot na taka. Thank you, Grace. I love you. I love you too, Dennis. Mag-date mi ni Dennis day Maris. Kuyok ha. Nya, mag-scorer ko ninyo, Ate Grace. Day. Bisag asa ko mo suroy, iuban tagit ka. Kaya dili ko gusto nga maghapi-hapi ko niya ikaw na ibilin din hisbay. Ubanta, kitang tulo ni Dennis ang mananaog sini. Asam ka, Grace? May barog man ka. Kahiyo na kay ko din. Ay, ubanan ka. No, Ha? ako na lang, uy. Why ko si Maris din? Excuse me. Ubanan ka lang ka, Ate Grace. Ayun ang laki. Mura man hinon ko bataw, eh. Dinisa mo. Nadugay magbalik sa Ate Grace. Ako siyang apason, ha? Ayaw, ayaw, Grace. Dan, buhay akong kamot. Lingkod lang balik. Maris, ambot, huwa ko ni Tuyo, huwa ko makasabot ining pagbati, Unsay pasagot ni Dennis? Love na ko si Grace. Pero, love sa ka, Maris. Unsa? Dili ka makaban ako sa dagat, Grace? Sorry din. Di na ko kabiyaan si Maris. Nga naman. Init kay siya gud gabi eh. Huwag makabantay niya. Kaya until now, di lang pa maghapon siya. Unsa? Kumusta naman ka, Maris? Lain paghihapon ang akong lawas, Den. Wako'y katugabi is pag sige na ko monitor siyang temperature, eh. Dado na to siya sa doktor, Grace. Basig, naunsa na ni siya. Ano, ayun na lang. May ubos naman sa binuon ng iyang tan. Kaluoy ni Maris. Concern kay siya sa akong panghood. Kabuutan niyo mo, Dennis. Day, may kanaman talaga. Ang sabay kanahan mong kanon, ha? Maglugaw lang ko. Ganahan kong mukha o prutas, Ate Grace. Okay. Magpalit sa ko sa merkado, ha? Uwat lang, ha? May pag nagdakog fruits da. Huwag man mo take si ate ni mo nga ganahan na ka mukha unong prutas. Sa tilang ko, niadto naman sa merkado si ate. Anya, kumusta naman ka? Okay na ko. Wala ko ilanti sukat gabi, Dennis. Pero nilus pa rin mong ngabil, Maris. Dennis. Maris. I love you, Maris. Maris.
Maris. Oh, kaya sa ilak na kami ng kurto. Kasi maabtan ang Ate Chris. Okay na. Anak na ako. Dali. Maris. Maris. Anak niyo. Oh, yes. Happy anniversary, Grace. Happy anniversary. Let's go. Mag-motel ta. Okay. Malipayon kay sa ti Grace. Anniversary day nila karon ni Dennis. Ano ko? Mura ko gisakitan sa ko nakita. Nagsalos ko. No. Buutan sa ti Grace. Dili ko gusto nga masakitan siya kung mahibaw siya nga nagkauyab ni Dennis o nagka-sex me. Grace. Grace. Ate Grace, may isulti ko nimo. Unsa man day? In love ko. Unsa? Nikitsa man. Sulti ko eh. Kang Dennis. Oh. Sorry, Ate Grace. Naka-remember ka katong nagpalit kag prutas katong kilantan ko. Niabot si Dennis og nagka-sex ming duha. Dili ko gustong papiliun ka kung kinsa namang duha ni Maris, Dennis. Pero, ikaw ang desisyon. Kung duha pa lang untang akong kasing-kasing. Kamong duha nga akong piliyon, Grace. Dili na mahimo. Managsuon mi nga imong ipangtuhog. Muramig pananak yun nga imong ipangtuhog. Duha ka saking sa usa ka barbecue stick. Dili ka makadesisyon. Ako na lang. Oh. Ako ang mag-giveaway. Huh? Pagkasilang akong manghod kay mapdos na siya. Usa? Kabuutan ni mo, Grace. Salamat kayo. O pakasalan ako si Maris. Happy ko. May umaabot na dit ang anak, Maris. Dennis! Dennis! Sana all. Nakadayag ko ni Grace. Buotan siya nga naglantaw nagpangga sa iyang mangot. Unta, duhaning akong kasing-kasing. Aron way usa nga mo sakripisyo o masakitan. Mga kasama ang kaagi ni Dennis, Dinhining Tulmano. What's the style? Unta duha ang kasing-kasing is style. Dalawa